terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, maestra ug bana ni ining kaabag sa simbahan, patay sa bangga sa Alyosan, Cotabato. Coffee shop ug tindahan sa tuna products gituli sa unom ka mga lalaki. 5 sa mga suspect na dakpan. Sa detalye sa atong mga balita, patay ang maestra ug iyang bana nga kaabag sa simbahan human mabanggaan og pick-up ang ilang gisakyan nga motorsiklo sa lungsod sa Alyosan, Cotabato Province. Ang nakapait kay giingong gisibatan pa sa driver ang mga biktima. Samtang nahulog sa dakong kanal ang usa ka dipampasaherong van sa lungsod sa Mlang, Cotabato, sakay ang 7 ka mga pasahero nga nakaangkon og bunog og samad. Nakauli hinuon ang mga biktima sa Pulumulok South, Cotabato sakay gihapon sa nadisgrasya nga van. Ani ang report ni Marvin Revilla. Parehong nagbuyod sa kalsada ang mga biktimang mga senior citizen nga wala nay kinabuhi. Gila sa mga pulis ang nangamatay nga sila si Remedios Ferinal Gornes, maestra sa Lalapan Elementary School sa Pikit, Cotabato, ug ang bana ni ining si George Bato Gornes, kaabag sa simbahan. Base sa investigasyon sa kapulisan, pauli na ang mag-asawa gikan sa eskwelahan sakay sa ilang motorsiklo apan kalit kining nabanggaan sa pick-up nga puti nga nagsubay sa parehong lane sa kalsada sa Alyusan, Cotabato kagahapong adlaw. Nangalagpot matod pa ang biktima gikan sa gisakyang motor tungod sa kusog sa impact nga natigayon atol sa pagbunok sa kusog nga ulan. Nadamay pa ang usa ka motorsiklo nga nagparking lamang. Ginasubay pa ang driver sa pick-up kay giingong misibat ug wala mailhi. Kagahapon sa kadlawon, nahulog sa dakong kanal daplin sa highway sa barangay Lika, Mlang, Cotabato ang usa ka dipampasaherong van. Sakay niini ang 7 ka mga pasahero nga nakaangkon og bunog ug samad sa lawas. Sumala ni MDRRM Officer Bernardo Tayong gikan sa Cagayan de Oro City ang van ug pauli na sa Pulumulok South, Cotabato sa diyang nahitabo ang insidente. Nakauli ra usab ang pasahero sa ilang destinasyon human madapatan og first aid sakay gihapon sa van nga nadisgrasya. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Patay ang duha ka mga lalaki nga naduhig sa illegal nga droga sa gihimong drug buy-bust operation. Kay sumala sa mga pulis sa lungsod sa Akbar sa Basilan, nanukol ang mga suspect mao nga ilahan na lang kining gibalusan. Ani ang report ni Grace Alconaba. Patay gilayon ang duha ka lalaking gituuhang mga drug pushers sa gipahigayong anti-illegal drug operation sa mga personahe sa Basilan Police Provincial Drug Enforcement Team didto sa Akbar Municipality dinhi sa probinsya sa Basilan kagahapon bandang alas 12 sa udto. Gilunsad ang anti-illegal drug operation sa Barangay Semot, Akbar Municipality. Giila sa Police Provincial Office ang mga namatay nga sila si Mascud Cueva Sarail, 45 anyos, taga Bue Lebong sa Tipo-Tipo Municipality, ug ang usa giila nga si Dasman nga gituuhang taga Barangay Bubuan, Tabuan Lasa, nga parehong sakop niining probinsya sa Basilan. Gibutyag ni Basilan Police Provincial Director Colonel Pedro Martinez Jr. nga ang mga sospek nakipagpinusilay sa operating team hinungdan nga mibalos og pusil ang mga operatiba aron dipinsahan ang ilang kaugalingon nga may resulta sa kamatayon sa mga suspetsyado. Nasakmit sa mga operatiba ang 20 ka gramo nga gituuhang shabu nga nagkantidad og 140,000 pesos. Mga drug paraphernalia o usa ka kalibre 45 nga pistula gikan sa pamboat nga gigamit sa mga suspect. Ang mga patayng lawas gidala sa Police Provincial Headquarters. Matod ni Colonel Martinez, ang mga napatay nga mga suspect naa sa watchlist sa ilang pagpamaligya og illegal nga drogas sa bayan sa Akbar. Grace Alconaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.
Gitulis sa unom ka mga suspect ang usa ka coffee shop o tindahan og tuna products sa munisipalidad sa Mlang, Cotabato Province sa miaging adlaw og natangag ang 100,000 pesos nga kwarta o mga personal nga gamit. Apan nadakpan ang 5 sa unom ka mga suspect sa gihimong pursuit operation sa kapulisan. Anyang report ni Marvin Revilla. Daling girespondihan sa mga pulis sa Mlang, Cotabato ang nadawat nga report nga gipangtuli sa mga armado ang Brianna's Cafe o tindahan sa tuna products nga tuna more ni adtong Agosto 22, 2022 sa hapon og daling nagpahigayon og pursuit operation ang mga pulis o gialarma ang mga barangay officials, force multipliers and advocacy support groups aron masubay ang mga tulisan. Hilabi na nga 100,000 pesos ang natangag sa mga suspitsado nga misibat dayon sakay sa motorsiklo. Sumala ni Police Colonel Raylan Mamon, ang hipi sa Mlang Municipal Police Station. Usa sa mga tulisan ang nadakpan nga nailang si Alinor Autilio Simpal, 19 anyos. Dinina nakakuha og impormasyon ang mga pulis sa kauban ni Simpal og nadakpan ang laing upat pa ka mga kauban niini nga sila si Tongs Ingtan Bulacon, 38 anyos, Arnel Casan Bulacon, 19 anyos, Bros Bulacon Gangay, 26 anyos, Ika Salik Ibrahim, 26 anyos, nga pulos mga mag-uuma. Usa pa ka kauban sa mga suspitsado ang padayong ginapangita sa mga pulis. Kasong robbery ang atubangon sa mga dinakpan nga nakapreso na karon sa Mlang Municipal Police Station. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Wala pa masulbad ang problema sa kakulangon kung shortage sa asukar sa nasod. Apan nitong Lunes, laing shortage na usab sa usa sa mga panginahanglanon ang nabutyag atol sa committee hearing sa Kongreso. Ani ang report. Wala pa gani na resolba ang problema sa shortage kung kakulangon sa asukar. Duna na usab shortage sa asin. Kini ang gisaysay ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban niadtong Lunes atol sa committee hearing sa Senado. Ang asin, usa ka importanteng sangkap sa pagkondisyon sa kalubihan ug importanteng sangkap sa mga panimalay ug sa mga restaurant. Matod ni Undersecretary Panganiban, 15 ka tuig nang dunay shortage kung kulang sa supply sa asin ang Pilipinas. Apan, gipasagdan kini ug nagsigi na kita og angkat sa laing nasud. Kulang ang produksyon sa asin. We have a big problem with the salt production. We have at least $500 million pesos shortage in salt production. Bot pasabot, hapit tunga sa bilyon ka pesos ang kulang alang sa asin, matod ni Panganiban. Tungod niini, gikinahanglan na usab nga moangkat ang Pilipinas sa ubang nasud tungod kay matod ni Panganiban, walay klarong programa ang gobyerno nga dunay kalambigitan sa produksyon sa asin. Si Panganiban nga kanhi nagsilbing Agriculture Secretary, una pa kini gituboy ni President Ferdinand Marcos Jr. isip Senior Undersecretary sa kasabtangang administrasyon. Akong gikahinabi si Kabayan Party List Representative Ron Salo ug mato niini 93% sa asin nga atong gigamit karon imported og gikan sa laing nasud sama sa China. Ibig sabihin po nito, wala tayong shortage dun sa kailangan po natin ngayon. Pero, ang punto po rito ay inaangkat po natin. Wala tayong local production, ibig sabihin. Ibig sabihin po nito, yes, mayroon po tayong available na salt at hindi po tayo nagkukulang, pero hindi po ito galing po sa atin, kundi imported po halos lahat ito. Compared po dun sa sugar na sinasabi po ng ilan na may shortage, may pagkukulang. Kaya ina-allow po yung importation. Kasi magkaiba po sa sugar, sa asukal, na binabantayan at inaaprubahan pa lahat ng importations. Pagdating po sa salt o sa asin, wala po tayong regulasyon na kailangan po noon. So ang nangyari po, lahat po ng mga halos mga importers, import na po sila ng import hanggang maubos na po yung local production po natin. Kung imong sutaon, walay kulang tungod kay nag-angkat kita. Pero ang atong gigamit, imported na. Buot pasabot, minus o kulang ang produksyon sa atong nasod
sa naisgutang problema sa asin. Mato ni Congressman Salo, giilang bastante sa produksyon sa asin ang Pilipinas tungod kay duna kitay 36,000 ka kilometrong baybayon ug nailan kitang ikalimang nasud sa tibuok kalibutan nga dunay taas nga baybayon nga pwedeng kakuhaan og asin. Sa iyang opisyal nga pahayag, gibutyag ni Salo, the Philippines used to be salt sufficient. Today, it is a huge importer of salt. Import is estimated at 550 metric tons of salt every year, which constitute to around 53% of the country's salt requirement. Bot pasabot, sa una daghan kitag supply nga asin, daghan og produksyon. Apan karon gikinahanglan nga mo angkat kita og 550,000 metric tons nga asin kada tuig nga motubag sa 93% nga kinahanglanon sa asin sa Pilipinas. Walay shortage sa supply. Matod ni Panganiban, ang kakulangon sa asin gibasol sa walay klarong programa alang sa mag-uuma nga nagahimo og asin labi na sa mga lugar sa Batangas, Cagayan ug Mindanao. Sa pagkakaroon, sir, dili pa man kay kung taga-kumpra namo na may mahatag ang tindahan ug asin. Walay shortage apan nagsige na og angkat ang Pilipinas sa laing nasod. So ibig sabihin po nito, from what we used to be 100% self-sufficient, naghihingalo na nga po talaga yung salt industry po natin. Ibig sabihin po nito, namamatay na talaga yung industry ito, wala na po tayong pinoproduce. And sooner, kung wala po tayong gagawin, lahat po ng asin na gagamitin po natin, lahat po yan would be imported. Kasi 7% na lang po yung naiiwan. It's gasping. Hindi pa naman siya patay kasi may 7% pa po na pinoproduce for the local market. Pero malapit-lapit na po, naghihingalo na po ito. Na kung wala po tayong gagawin ngayon para ma-revive po ito, tuluyan na po itong mawawala. So ibig sabihin po nito, yung mga kababayan po natin na umaasa sa produksyon po ng asin dito po sa industriya nito. Yung mga kabayan po natin na mag-aasin at yung mga downstream industry related po doon ay nawala na rin po sila. Alam po ninyo, ako po'y taga-Pangasinan at marami po doon sa mga asinan po doon ay nangawala na. Sa kasalukuyan, dalawa na lang halos actually ang naiwan. Pangasinan at saka Mindoro. Yung mga areas din po dito papunta po ng Cavite ay wala na rin po ang produksyon. So completely nagsara na rin po yung mga salt farms po dyan. Ang asin, usa ka importanteng sangkap sa matag panimalay, sa pagluto ug sa industriya, sa lubi ug lain pang mga butang. Gikinahanglan mo angkat og asin sa tuig 2023 kung nanginahanglan ngumugahin ang gobyerno og 100 million pesos aron pakusgan ang produksyon sa asin. Kung atong isuma total, walay shortage kay naa kitay mapalit. Wala nato gibati ang kakulangon kay wala kita masayod nga dunay nag-angkat o nagsige na og angkat ang Pilipinas ug asin sa laing nasod o gihilom lang kini tungod kay walay klarong regulasyon ang industriya sa asin maunang nahilom ug walay nasayod nga ang asin sa imong kusina gikan na sa laing nasod. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe. Duha ka mga lalaki ang gipang pusil sa lungsod sa Antipas, Cotabato Province sa miaging adlaw. Nahulog sa kanal daplin sa kalsada sa Proc 3A, Barangay Kiaab, Antipas North, Cotabato ang mga biktima nga gipangila sa kapulisan nga sila Ricky Magbanwa del Rosario, 27 anyos, ug Josan Lava Cerilla, 26 anyos. Sa inisyal nga investigasyon, pauli na ang mga biktima sakay sa motorsiklo dihang gipang pusil kini sa wala pa mailing armado nga maoy ginasubay karon sa mga pulis hasta ang motibo sa krimen. At tangi! Centenarian sa Ozami City nakadawat og 200,000 pesos nga incentive. O mga miyembro sa tribo sa Cagayan de Oro City nagpasundayag atol sa patronal fiesta.
mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nakadawat og kapin 200,000 pesos ang usa ka centenarian sa Ozamis City nga nag-birthday niadtong milabay nga bulan sa Abril ning tuiga. Ang nadawat nga incentives gikan sa DSWD ug naay gihatag nga pahalipay ang gobernador sa Misamis Occidental. Anyang report ni Neptali Batuleño. O 100,000 sad. Moabot sa 210,000 ka pesos ang nadawat sa usa ka centenarian sa Ozamis City. Ang nasangpit nga centenarian mao si Lula Teresa Hiromo Pamayluan sa Gala, Ozamis City. Personal nga gibisita ni Misamis Occidental Governor Henry S. Huaminal ang nasangpit nga centenarian aron ihatag ngadto kaniya ang palipay dinhi sa pagdangat sa edad nga usa ka gatos. Isip kabahin sa implementasyon sa Republic Act 10868 o ang Centenarians Act of 2016. Ang Department of Social Welfare and Development DSWD Region 10 nihatag og 100,000 pesos nga regalo ngadto ni Pamayluan. Nasairan nga si Pamayluan nagsaulog sa iyang ikaso kagatos nga natawhan niadtong Abril 10. Gipadayag ni Governor Huaminal nga isip dugang nga pahalipay sa maong centenarian, gidungagan kini og laing 100,000 sa provincial government sa Misamis Occidental. Gidungagan usab kini ni Huaminal og 10,000 pesos din sa kinatibukan miabot na kini sa 210,000 pesos ang nadawat ni Pamayluan. Lumika nini si Pamayluan nagpasalamat ngadto kang Huaminal ug ni Secretary Erwin Tulfo sa DSWD sa nadawat nini nga pahalipay. Nasairan nga ilalom sa Centenarians Act nga gawa sa kas nga pahalipay sa mga Pilipino nga makaabot sa panuigon nga usa ka gatos, pasinunggan usab sila pidagi sa letter of felicitation gikan sa Pangulo sa Pilipinas. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Misaad ang City Social Welfare and Development Office kung CSWDO sa mga nasunugan nga mohatag og assistance. Hilabi na nga nanawagan og tabang ang mga biktima sa sunog kay wala yun sila'y nadaw-daw tungod sa pagdali-dali og hikling. Temporaryong nagpuyo karon sa gym ang mga biktima sa sunog. Anyang report ni Eugene Hinutan. Nagdasok sa gym sa Manggahan, Bukana ang kapin usa ka gatos ka mga pamilyang nasunugan sa duha ka purok sa St. John, Bukana, Barangay 76-A, Bukana, Davao City human maugdaw sa sunog ang ilang mga balay niadtong Lunes sa hapon, Agosto 22. Giagwanta kini sa mga biktima.
para adunay kapahulayan panahon sa kagabion. Nagulat sab sila sa tabang gikan sa lokal nga gobyerno. Sagad sa mga residente, walay nasalbar nga gamit tungod sa pagdali-dali palayo sa nagkalayo nila nga balay. Usa ang pamilya ni Frances Gonzales ang temporaryong nagpuyo sa gym. Sumala ni Francis, paspas kaayo ang panghitabo niya tungtungura, hinungdan nga wala gyud sila'y nabitbit nga gamit. Sanglit duha na lang kabalay, una maabot sa ilahang sunog. Wala jud sir kay tungod ang sunog doon lang kay sa muang balay. So pag siga sa kalayo, paspas kayo ang ano sa kalayo, kusog kayo. Kusuging hangin. So, wala nami maano. Daga na lang mi ang mong gisipti ang mga bata ra jud. Kung unsa mong suot sir, mao ra jud among dala. Naa na sir kaning mga pagkaon pa lang noon, mga kanitin, then bugas, mao lang sa karon. Ang akong maano sa gobyerno unta tabangan mi sa kay back to zero jud, dili lali mong kahimtang karon. Ang amo lang sir bisan gamayng nabang kay para makatukod mi kay wala jud mi pares ani, wala mi trabaho, wala mi kita, wala mi income. Midonar na og gamit sama sa sanina ang mga higala sa pamilya ni Francis nga nakasabot sa ilang sitwasyon karon. Back to zero sab ang pamilyang Caballero human maog daw sa sunog ang ilang balay. Sumala sa padre di pamilya nga si Ed Frank Caballero. Wala sila sa ilang balay dihang nahitabo ang sunog kay tuwa sila sa iyang pamilya sa Island Garden City of Samal.